skip. Kinaiyahan ning kalibutan, Pinoy-anan natong tanan. Kini balaanong gasa gikan sa kahitasan, nga angay natong ampingan. Kini atong tagabantayan, ug dili angay nga pasipad-an. Kay kini ang hiyas tunay nga pahandi alang sa tanan ug sa atong kaliwatan. Kun ugaling kini atong pasipad-an ug panamas-tamasan sama sa pagputol sa mga kahoy ug paglabay sa mga basura, sa mga kasapaan ug kadagatan. Kini mosumbalik ug mantas nga katalagman atong matagamtaman. Bagyo, baha, lunok, sunog, linog, wow, landslide, ug mga epekto sa climate change. Kay giigugma sa Dios ang kalibutan ug kinaiyahan, dili kini angay natong pasipad-an. Mananom kita og kahoy, manglimpyo sa kanal, dili mamutulog kahoy, dili manglabay og patay nga mananap sa dagat, sa sapa ug sa mga kanal. Ilabay ang mga basura sa saktong labayan. Pagkaanindot sa atong kinaiyahan, kung ang tanan magtambayayon aron kinaiyahan, mahimong matahom ning kalibutan. Ayaw kalimot pagpasalamat sa kahitasan, nga maoy naghatag ni ining tanan. Mahal nga makagagahom, dili unta kami nimo biyaan hangtod sa kahangturan.